Hi guys, medyo buntag ninyong tanan na nagajimidari sa kwan guys. Hi guys, good morning guys. Nina po ta magkita-kita guys matang adlaw para nang lipadya. At bisag arang ka kapoy. Lipay gihapon kay naka banding sa pamilya ka Rigid. Sa ka Rigid ra lipay gihapon ko. Kaya saan man lagi balik mga dito dani sa tuang pamilya kinamang putay ikaw galing obligasyon nung malipay na laman tanga makaulit tas family house mabanding na tanga-tangang ginikanan bisag naridyo tra kaadyo inja subo laman kay mo lagi malipay mi kay na humanrag kasalitiri dyan nakaselebrate pud mi sa kuha nila ni nanay wedding anniversary dyan mo lagi to pagkahuman makasubo kay mga pangitabo mga kalit-kalit si Queenie asawa sa amo ang brother na operahan o kanang appendix grabe ning mga pangitabo digita maka ibaw guys naay kalipay na pay kasakit nga moabot nga naman din siguro na guys ang atong kuan kinabuhi moto pag-abot na mo dari pagkagabi nabtan na sigiyan wala mo ko ka-video kay gabi naman mining abot alas 9 na naloy kadyo kong giyan pag-abot kay nakabulingit dito sa buhan galing aming kamo to luto jam gilutuan no kananay sabaw noodles ra gud pud pero grabe ni siyang paningkamot nga makaluto og kanang noodles dito sa buhan kay pagikan day namo nahutan day sila gas mo punawa mo pud hibaw nga morot na diaya kanang gas unang sa jokajo siya mong mata hindi nga nagijang lula alas 4 pa mata na maghaling na dito sa kuan tabuhan maginit o gininit tubig langlan man nga maginit siya tubig kay gijang lula magkuan man na magquaker oats unang kadalaw siya mamatag sa siya maginit og tubig matud pagijahang lula magsakripisyo pa sigiyan guys sa mga kuan paglakaw man pasalamat na naman ko sa Ginoo nga sigiyan na nahibawan kay maglakaw-lakaw mi ni Junjun kung kami magani ni Junjun magguban siya mabilindan ni siyahang lula na siya mahibawan diya nalipay ko kay pagambot na mo dari si Brownie yung si Goody baskag gabi ba dyan na haog nangamatay na sila hanggang paglakaw na mo mga kuwan mo to sila nang giludya salamat kadyo ko sa Ginoo nga kauli mi nga si pagamuang paguli dari sa Cebu dya salamat pud kadyo kay nakaabot pud mi og buhol nga sip nga ingato ra mo ang biyahe motor-motor kapoy kadyo guys magmotor pero bawi rapud kay ma-enjoy ramang ka maka picture pagka og naay nice nga view makahapit-hapit pud ka pero okay raman pud kay og kapudyon ka pwede raman pud ka mo pahuway maheneng bahalang dugay ning abot mi basta kay nakaabot ra jud mi manang salamat sa Ginoo kay safe ra jud agamo ang biyahe pagpadung sa Bohol o paguli dari sa Cebu pasalamat po ko ninyo katong nagampo nga safe ra ang tagamo ang biyahe nandagan gayud salamat na nagajud mi dari sa Cebu andiyan mo na ko guys yung magdingag na ko hi guys sumanamig pamahaw Diya, nako dari kay nagpakaon ko ni Brownie og ni Goody. Tawo man na sila kuan guys, pangaon. Nabaskag na sila. Di paredes ni Agi nga. Kulbaan ta kay mura silag maludya. Karon kaloy sa Ginoo, aptik man sila. Na guys, aptik sila. Di lang man pasubrahan og kanang kaon kay kana ding masubrahan silag kaon. More na mura silag mahubog. Karon na silang gi-obserbaran ba? Sikad gahapon nga. Pero mangita pa tanaw, mangita sa pagkaon. Sikad gahapon nga, tagi sa kakutsara yang ibutang pagkaon din sabaw. Di na sila malujay naghuman. Pero luoy laman kay
Magmangita pa sila kuan. Pagkaon pero okay ra na kay 3 times a day man pud na sila makakaon. Oh, tanaw-ras kuan oh. Tanaw-ras si Gudi oh, gusto po diyang musaka dito kay kita just pagkaon ni pangit. Hoy Gudi. Gudi. Muna ka diha ka suot-suot. Di lagi ka diha ka makasaka. Mangita agyanan dyan. Ngita dyan kag agyanan na ro makasaka. Ngita dyan kag paagid na to. Ano to? Limbang na. Lakaw nga riba. Di lagi ka diha makasaka. Sakturan na yung kaon. Kaya masubraan mo. Mga hubog man mo. Mga lumpo man. Tanawara oh. Lala sige. Kumbate. Kumbate Gudi. Wala lagi kayo magihan diha. Brownie. Nagabas ako dani nila katong dito misa kuan buhol kaya binahog mga matay na kay sigihan ra ba siya mabilin kaloy sa Ginoo survive man gyapon sila mga buhi ra lagi ni di lagi ni sila mga matay kay kusig man mangaon kana lang masubraan og kaon lagi sila mga luja. Hoy Gudi awron Miss Gudi Ngita rin sa pagyanan. Maro kayo. Hi guys, nakapalit na dahil ni gas. Gas kay ni mahal basta pa dong sa December mo mahal kuno gas kuan 1,100 kapin ang kuan guys gas. Mo na pinakabarato price gas. Kaya gamo ang tangke nga sulin na mo manggi alidan kay mahal man mo nang price gas na nga tangke ang gigamit mo na pinakabarato 1,100 kapin. Basta mo pa dong kunong December mo mahal jud kuno ang gas. Nakapalit na mi. Damo to paguli na mo sige yan luoy kay dito siya sa buhan sige galing-haling eskwela pa siya o haling pa siya nagabuntag kay mag-init o gininit sa ijahan lula kanya karon manglakaw dahil may kay magpakumpara si mama og kanang kuwan para sa siyang tindahan o to paguli na mas buhol na luoy kong katay kay hindi taon kong hilam-hilam tambak na kuno ko nalipay ba dyan po ko guys may sagin siya akong hilam-hilam kay piling ramang po na nga makakita siya katagan siya nanang tambol ka sa katunay nangutana nga nung nanambok ko sa katuwa kay bao tungod siguro ni sa operasyon nanambok ko kaya naoperahan man ko ganang kuhan itupik kaya daghan may natinga nga ko nung nanambok ko katungod dyan nakasubaybay sa vlog ba ngani jud siguro ni basta maoperahan ka manambok. O pa siguro ning hupa ang katunay mga tambaw nga gidapat sa ang lawas. Mo ni siguro ipikto nga nanambok na kong taman. Hapit na gud ko wa mailhin ni Ate Flor. Mungkin sa kuno na si jang atubangan. Gudi. Nga dako na kadyo braso, dako na kuan buko-buko. Grabe bitaw na panambok karon guys pero sagdilaman importante buhi. Pasalamat sa Ginoo nga buhi gyapon da bahala nagmanambok. Pero gahang pagkatambok healthy ra kay okay ra man nagahang dugo, agahang sugar okay ra pod. Kinamgiuban nga manambok sa mataas ang dugo. Pero gahang pagkatambok okay ra guys. Sige magyapon ko pamonitor sa ang dugo ko ganang high blood ba. Kay kasagaran ko naman manambok mataas ko ng dugo pero okay ra man naghang dugo murag kuwang pamanggani siguro gang dugo kay kuwang ra man tong ang dugo des niagi 105/60 man siguro tong ang kuwan dugo di ko high blood mata nang isa ra kay nas mikli mo gawas mo dajon og tinik-tin di ang gawas basig puniton ba kay daghan ra bay kyutan sige maglabay ba puniton mo nang nisa na pagawason. Parang mingkoy sa una, di na mo pagawas-gawasan, pero mabot na dyan panahon nga, mudako na sila, mulayas dyan, kidari mo 18. Si mingkoy. Manas mikloy, apo na, agyan na dana doon ka ng gawas, wat lang mabot ang panahon nga, kanang mulakaw na dyan sila gila. Na makatuod ramang pod na muli. Hapang ipalakaw-lakaw si Brownie o si Gudi, ito ah. Tara, mikloy oh. Mikloy. Daraga mong mikloy. Tamong mikloy. Di kagawas kay mo Mikloy dito na din mo, murag ko asing gaya bin. na ba ni dyan iktin-iktin nung makagawas dito sa gawas. Nisa ni na magipagawas-gawas kaya dyan punito. Ningabot na raba ni silingan. Natinga may grabe namang pangitan dyan. Gilili silingan dito naman gawad hawira nila. Kay cute kuno.
Wa pud gibalik ya, gikuha naman pud namo. Masig Nikloy amo. punitin ba di na mo balik dito ko sa Bohol pero hanggang nahuna danhi. Kaya nabilin dani. Sige yan si mama. Kaniya mga alaga. Pero napo ko dani hanggang nahuna pud tuas Bohol. Makalipay kadyo guys nga makaulit sa tanyo taw na yutang natawan ba balag. Registra makita nimo gimuhang mga igsuon bisag mabura kadyo oras. Basta kay nagka-banding tulo rami ka adlaw dito pero nahadyan gigahinag oras nga mato koy latte floor makapit koy laka Mama Julie gahin na kadyo nahag oras guys dito kay tulo raman mi ka adlaw kinsaon man lagi nga namon pay nanggihuwat danhi namon puti obligasyon danhi sa tuang kaugalingang pamilya madyo na laman to maka banding-banding ka rin dyan tanghala mang ikaluyan si tatay maghilak dyan po yung nagmuli ko dito kay maluhay kong tatay ba hoy gagmanok pa mang labok labok ko na ron maluhay kong tatay ba kay lamilamon ako sus kita lamang gadis tatay kita dyan si jagan sana tugun sana dyan ko katambag ka grabe dyan bitong panambag na ni bukad kong madyo ron hapit na kuha mailihi nang tambag ka kinaanad maguna sila nga magulian ko sa una islim ko pero nga ni po ko sa una nga itong naay bagong panganak ko ni Gian grabe po nang panambag dadto marami nga ni po grabe po nang panambag kaya kanilagi pong makabanatag inatiman taba mula mga jibta basta naibana mo at iman kay kasabantag hindi mo kaagtarong dapat di mo unta kasabantag magtimi-timi tagkaon ba nang pasalamat nga nakabanan na lamang po tag masikaso na guys aranang ko ang tambag ka daghang natinga katong dining comment ngano kuno grabe na nang tambag ka siguro siya kay bawo nga na operahan ko gitupik nga ni majud siguro nga maoperahan tag gitupik manambag ta kay mura na pupunta ng nanganak siis ba na siis man ko siis man siguro tawag na kanang jasan ag puson gigawas ang kanang bata nga wala tarong dya giputod pag dyan nagtubo lala sige wala nakasud na sila dodo mikloy ha alas mikloy mao na gani ko magsutsot guys ug kanang spaghetti ano mga sleeveless ba kay gahang braso ara nang gajing dako Mikloy hala mikloy laka hala dodo ara man makalipay ba sa puninga na ba makawag stress sige Mikloy Dodi gusto mas budi mo kapyut na ho asa kiring sulok turun kung man nagbakasyon nga tulok adlaw bakto normal na naman balik na punta sa tuang serbisyo nga tag-adlaw aduan na pas kalsada awa pa may klase kaya kan pa man masaya na ko Halloween pa sige yan gusto makipag adto kuno sa ila ka mo marubi kay maligo kuno sa dagat hala ka hindi na nagigujod Ginoy Daswan Kani? Ayaw iruwa kay Ginoy Daswan bago dyan yung mga bata ka baliktad no huwag na ako dani hanggang nahuna nas bowl per me bato naman kas bowl hanggang nahuna na po dani nga na mga jid na basta misin sana ning ang buhok ng nagkagna na itam na ning ang bukas din ako magpakulor-kulor kay gusto ko nga nibalik na sa unang ang buhok ba nga puro itim na kay kanimang yung kulor-kulor mo na makadry sa buhok mo nang hana nibalik sa una ning ang buhok guys nga puro itim kay kanilagi pong magsunog-sunog ta suso ba nga pakulor-kulor buhok mas lami magajid ning natural na tuang kuan ba buhok may kanilaging na uso nga magpakulor-kulor ni sunod-sunod po lagi sa uso pero hindi na ako magpakulor-kulor kay mo na makadry sa buhok ng kuan ba magkulor-kulor madyo na lamang po nakasuway-suway pa piling-piling Amerikana
Kay piling Amerikana lagi ko no. Pa bura-bura og buhok. Pero mara mangyapon hitsuraa. Mangyapon ma utro. Nung lakaw sa mi guys, malit mi ko ni mama. Kumprahan nun sa tindahan. Hindi ako pailisan, hindi ako magilis. Yan ang suoton. T-shirt, mawon ako magsutsot og mga mawon ako magsutsot og mga para sa mga sanina sa una ba nga, backless, spaghetti, nagko naman ka sa mga braso. Pero nalibag oras siguro ko guys, pero di na nato dapat ikauwaw kay ang sa man yatag naman ni sa kuwan Ginoo nga ngani mo nang ating dawaton nanibag oras siguro ko ba mo nang lainan ko mo tan-aw sa ang braso nga aranan ka dako mo nang t-shirt kagiyan ra baning t-shirt jang gihatag na suoton ko no. Ha? Pakana ra mo ito. Go. Lipstick sa tagamay. Iwan na. Wilig na o. Congrats sa mga daot nga kapitan. Unta nanay pagbabago barangay. Matabangan na tag miduot di para sa una ningon nga parehas man ta ng bagjuhan jahay na laman tag kaning kamot. Tao magkulang sa kwarta. Kulang sa kwarta. Mo nagliptin nga pinalit na giyan. Tara. Kalau gani kan murah buat mati nggak beli ni dulu. Ano sa man? Nagliptin ko sa lip tint ni Gian. Kani palit man na siya lip tint. Butang siya white kay maglikik-liki man na siya white. Mo nang ning suway-suway ko lang meron ba kay umot na. Na mo ni. Diyan pinalit nga ko ang lip tint. Mo ni guys, yung pinalit nga lip tint. Umot. Suway ko. Kana mo ko diyan white magliki-liki. Mawagutang na sila ni. Sa magaryos ako. Magaryos tayo ron dita mailag. Masig maan na tagtumboy. Mura na rabat taglawas ug laki. Ranang kabagsik. Bagsik na kasog lawas, nagkanakasog braso, oh. Kaya namang mulata. Grabing kainit na. Na-exercise ka ma? Oh, exercise ko. At tiniil ko ako din pa yung kapukan. Ha? Pag lukso-lukso ko. Nasa ka magsumba ka diha? Oh, magsumba ko. Eh, dara ko to daw matiwas. Pare ng kon, Red. Sa man. Pare ng pangkosa. Exercise jud kerong natunat ng mga kapagkagan. Ulas ko. Ayo.
daw niya. Sari doon, pang sakit sa ulo. Pero ang sakit sa ulo, okay. Kumata? Kaya napakabuhatan. Mag-assess pa ako sa brakes. Tricycle. Ang tawil o. Ato sa amin ma. Grabe binugnuig mga iring dari yan. Nagkabali-bali ang sanga dari sa Paragayo. Tuwahan na lamang gitusok kay basig mabuhi na. Kwarta ni mga putos-putos niya sa silopin ka ba naglistahan. Nilihalit ko naman. Sayang laman nabali. Imbis kay lami ito tanawon. Aron dyan yung mga iring nga kakiat. Namugoy iring dani nga baji. Nga may magsungsung ni Mingkoy. Ya si Mingkoy di man ganahan. Ano manggibugno sila. Iring nga iyat ka dyan may magnauna. Baji nga ron. Ato nami guys. Kung na yung dako po. Naman na sa listahan. Butang.